Nailhan na ang lalaki kinsa nakaplagang nagdilaabang lawas pasado alas 6 sa buntag, Hulyo 22, 2025 sa may kasagbutan nga bahin sa Purok 4B, Aglayan, Malaybalay City, Bukidnon. Ang biktima giilang si Christian Anthony Boyser Villaser, 23 anyos, ulitawo, estudyante sa Central Mindanao University, nga mikuha sa kursong Mechanical Engineering o residente sa Ubay, Bohol. Subay ni ini giila sa 22 anyos nga si Alas Jed, nga ang pateng lawas nga nasunog mao ang iyang higala nga si Christian. Base sa keychain o kompas nga siya mismo ang naghatag sa biktima. Sumala sa landlord nga si Alex Marjun nga subay sa CCTV footage. Katapusan niining nakita ang biktima nga nakasuot og jacket nga color black, light color pants ug Adidas nga sandal nga adunay laksak. Kung asa tukma sa nakaplagang sunog nga patayng lawas sa barangay Aglayan. Sa pikas bahin, positibong giila usab ang biktima sa iyang uyuan nga si alias Vinces, residente sa CMU Maramag, base sa deskripsyon sa lawas ug personal belongings. Base usab sa investigasyon sa Malaybalay PNP nga naghuno sa kinabuhi ang biktima, pinaagi sa pagbubo og gas sa iyang lawas hinungdan sa pagkasunog patay niini. Mga katropa, aron niya kanunay himsog ang panlawas, tumar sa santon, vitamin C. Ang alkalan niya vitamin C nan acidic mao nga dili hapdo sa tiyan ug ulcer matambalan. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Ruston Villafranca, XFM News.